Okay na ni. Ready na ko maadto. Para daghan ko'y magkuha, aron daghan po ko'y masuha. Hawan, pantat lang unta, aron na ako'y panihapon unya. Hi sir, hamang ka paingon. Nagdala lagi kag taga, bamingwit ka? Dili, mutrabaho ko sa opisina. Sa house ba? Harsh? Sama raman na siyang gugma. Harsh man yung pagtrato sa ako ah. Pero ako, loyal man ko sa iya ha. Sana all, loyal. Loyal? Sama raman na sa gugma. Loyal man ko sa iya ha. Pero tama naman ako sa pagsulti o sana. No! God, please, no! Ayaw pamugos kung wala na siya gusto sa imo ha. Wa bitaw ko na mugos. Pero kung saan man ako, akong kasing-kasing sa iya man nakagapos. Aron ka magwalipayon, buhiin mo na. Mabuhi na bitaw ko, pero mura magmabuang akong ulo. Sir, gutom ra na. Agto lang ka tang, ubanon ta ka. Tagai ko unya ha. Tagai, sama raman na sugugma. Akong gihatag ang tanan sa iya ha. Pero salamat na lang daw sa tanan. Pero di niya kaya ko ipaglaban. Ni ana ta sir. Abot na ta. Itsa na ng tagaa. Iitsa? Sama raman na sa gugma. Ugwa na siya gusto sa imuha. Iitsa ra ka nga sama sa usa ka basura. Ibalibag na nga sir oy para makakuha na ta. Ibalibag? Sama raman na sa iyang gugma sa ako ah. Iyang gibalibag. Kay puro daw ko mga saad. Yeah, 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 yeah. Oh. Tumana pud lagi. Unsaon ako pagtuman? Nga iyang gusto, magpuyo na ko kay perwisyo na daw ko. Kamakaluluoy pud nimo sir no. Itsa na ng taga. What? Kana sir, very good. Atong buhaton ka. Maghulat sa lang ta. Maghulat na pud ko. Sama raman na sa iyang gugma. Gipahulat ko sa iyang gugmang way klaro. Aw, may tiyaga, may nilaga. Nagtiyaga bitaw ko. Pero para sa iya ha, ba daw kikwinta. Derp derpity derp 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 derpity derp derp derp. Mag-antosa ka. Basing madugay mo bigay ra siya. Hantod kanus ako mag-antos. Akong buhok, apit na magalit, nangaubos. Dili pa ka ana, imong ulong mo sinaw. May slide ang langaw. Slide?
Sama raman na siyang gugma. Na-slide. Pero di man sa ako tuas iyang barkada. Sir, nilihok na. Kuha itaas na ng taga, kay naana na. Sus kanang tagaa. Mura magyang gugma. It's a prank. Sir, ibalik kay wala man di ay. Ibalik. May paang bingwit. Pwede pa ibalik. Di sama sa iyang gugma. Isang unsaon ako og pugos. Di na gyud siya makaantos. Easy lang, sir. Easy. Mabitan nang wa siya ganahe. Kaya ako daw easy gulaki. Sir, og papiliun ka, hasa mali mo bingwit o gugma. Aw, sa bingwit. Kay sama naman na sa tinuoray nga gugma. Akong paningkamutan nga iyang gugma, akong mabingwit. Aron iyang feeling sa ako mubakwit. Si Tilimon, na masul sa kadagatan. Ang halin pulos kura, igorang gitano ba?